Mga igsuon, kumusta? Karong adlaw atong gisaulog ang solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria, lawas ug kalag. The Catechism of the Catholic Church 966 giingon dinhi, finally, the Immaculate Virgin preserved free from all stain of original sin, when the course of her earthly life was finished, was taken up body and soul into heavenly glory, and exalted by the Lord as Queen over all things. Buot ipasabot, ang walay buling sa sala nga mao si Santa Maria nga giampingan batok sa tanang buling sa sala. Sa dihang ang iyang kalibutanon nga kinabuhi natapos na, gidala lawas og kalag didto sa langitnong himaya ug gituboy sa Ginoo isip rayna sa langit ug sa yuta. Gituuhan ug gitudlo sa mga Kristohanon nga si Birhen Maria gipasaka sa langit lawas ug kalag. Ang pagpasaka ni Birhen Maria sa langit lawas ug kalag gipahayag kini sa Dios. Gipadayag kapitulo 12 bersikulo 1 giingon dinhi, unya nagpakita ang usa ka dakong tilimad-on dito sa langit. May usa ka babay nga nagbisti og adlaw ug nagtunob sa bulan, ug gikoronahan siya 12 ka bituon. Ang maong babay walay lain kundili si Birhen Maria. Ang pagpasaka sa langit ni Birhen Maria lawas ug kalag dili imposible nga mahitabo, tungod kay inahan siya ni Ginoong Hesus, ang Dios nga nagpakatao. Kung sa daang tugon na ay mga tao nga gipasaka sa langit lawas ug kalag, Genesis 5:24 ug 2 Hari 2:11, unsa pakaha si Birhen Maria nga nahimong inahan sa manunubo sa kalibutan? Itong basahon ang Genesis 5:24. Nagmatinumanon siya sa Dios sa tibuok niyang kinabuhi, ug wala na siya igkita kay gikuha man siya sa Dios. 2 Hari 2:11. Ug samtang nagpadayon sila paglakat ug pagsultihanay, sa kalit may karwahe nga kalayo nga giguyod og mga kabayo nga kalayo usab, mipataliwala kanila, ug si Elias gibayaw ngadto sa langit pinaagi sa alimpulos. Busa kung si Enoch ug si Elias gidala sa langit lawas o kalag, unsa pa kaha ang inahan ni Ginoong Hesus? Busa dili gyud imposible nga si Birhen Maria gipasaka sa langit lawas o kalag. God bless mga igsuon. Mama Mary, pray for us.